Ibaw ba ka? Mauni ang sagad ng mga phrasal verbs nga gamiton kung about sa pag-spend sa time ang hisgutan. Clock on. Record the time of arrival at work, usually at a machine with a clock. Isa to, gitawag ni natog time in. Kanang atong i-log in ang atong time sa pag-abot sa trabahoan. Gamit pa kaha ang bandy clock or metrics machine. Pero clock on jud ang in English aning sitwasyon na. Usa ni ka phrasal verb o gamiton ni sa sentence as verb. Example, first thing Hannah does when she comes to work is clock on at the bandy clock. Ikaw, unsa kang oras sa tig-clock on sa trabahoan? Share lang sa comment section. Pwede siyang in ang partner sa clock. Kining clock in or clock on, British English ni siya. Ang North American version pod ani is punch in, which is common natong gigamit dinhi. Clock off. Record the time of departure from work, usually at a machine with a clock. Gitawag pod nato nig time out dinhi sa ato Maingon tag, mo time out na ta na. Kaya atong i-record ang atong time nga mobiya na ta sa trabahoan gamit ang bandy clock or biometrics machine baka ha. Kung ang imong amiga perming makalimot og log sa time sa iyahang pagpauli from work, ingna lang siya nga don't forget to clock off when you leave. Pwede po ni siyang clock out. Pero mainly British English po ni siya. Ang North American version ani nga common natong gigamit mao ang punch out, which is common din sa ato nga English term. Another phrasal verb nga magamit nato in relation sa pag-spend og time is ang take off. Nga butang time sa to nga sa verb og particle sa phrasal verb. Kining time, pwedeng kinira nga word. Pwede pod nga laing words nga naghisgot sa time. Pwede 2 hours, 2 days, 1 week, or 3 months, or 1 year. Baka ha, depende na jud nimo how long kay gamito ni nga phrasal verb to say nga ni spend kag time away from work. Ni break sa kas trabaho. Either kay gikapoy ka or nabaka kay personal nga need as kasuhon. Example, ni-leave baka imong kauban sa trabaho kay ni-attend og family reunion. Pwede ka mo ingon. Lawrence took a week off to attend a family reunion in Esperanza, Agusan del Sur. Another phrasal verb nga magamit nato in relation sa pag-spend og time is fit in. Gamitin ni siya sa mga sitwasyon nga ting busy kanang sa trabaho or sa life unya need nga naay i-insert buhaton or atubangon nga tao. Kung atong i-fit in ang usa ka butang, gitry nato nga masingit pa jud sa kabisi. Kung i-fit in nato ang usa ka tawo, gitry nato nga singit ang pakigmeet ana nga tawo. Kasagaran sundan ni siya sa word nga time, pareha aning naa sa sentence, fit in time. Og ang mosunod na pod kung unsa ang gamitan para sa time, pareha aning fit in time for a new hobby. Kung ang tao ang imong pangitag time nga ma-insert sa kabisi sa schedule, ibutang lang ang object nga person between sa verb o particle. Pareha aning nasa example, fit me in. Another phrasal verb nga related sa pag-spend og time is hang out. Pagtambay-tambay sa usa ka lugar. Tumingon tag, yesterday they hung out in the library. Ang past form ani hung ha, hung. Dili H-A-N-G nga na I-E-D sa tumoy, hanged, kay gibitay na ang meaning ana nga past form, wala na magtambay. Pwede pod nga moingon tag nagtambay kuyog ang laing tawo. Sumpayan lang ning hang out og with somebody. Pareha ning Peter usually hangs out with Wendy. Another phrasal verb nga about sa pag-spend og time is while away. Nagtuo ka no nga ang while gamiton ra ni as noun or conjunction or preposition. Pwede pod ni verb. Pero kasagaran as phrasal verb kuyog ang away. Kanang nagpalabay lang kas oras kay dili ka busy, daghan kag free time, sana all. Ang imong gibuhat is pangpalabay sa oras. Maong nag-chill-chill lang kag buhat-buhat og mga simple ug relaxing nga activities. Mao ni ang pasabot sa while away. Pareha ni example, kay ting bakasyon man ning summer, gi-spend lang nila relax-relax ilahang mornings dito sa beach. Kasagaran ang pattern sa paggamit ani sa sentence, magsunod ang time after sa while away. Parihaning while away our mornings. Ang time nga ilang gi-spend sa pag-relax-relax ang mornings nila sa summer. Or kining example, my brother and his co-worker love whiling away their days off at the mall. Mahilig silang magpalipas oras sa mall kada day off nila.
Or kini pong kang Joan nga na hospitalized, pawala sa laay samtang nas hospital, tanaw-tanaw siya mga shows nga makalingaw. Another phrasal verb nga related sa pag-spend of time is mess around. Gamiton ni siya kung gusto natong i-express nga naay nag-usik-usik sa oras kay nagbuhat ra jud og mga way hinungdang butang. Pareha ning example. Joel said he came to help but he actually just messed around. Imbis nga mutabang, gasamok-samok lang dayon ni Joel. Wa mutabang, nagsayang-sayang ra sa oras, basin mao pa ni tiguba sa nahuman na unta nga project. Pwede ba ito maingog muck around or muck about instead sa mess around? Parihara ni silag meaning, gasayang-sayang sa oras kay nagbuhat rag mga butang nga way hinungdan. Ug ang usa pa ka phrasal verb nga related sa pag-spend of time is ang hang on. Kanang huwat sa kadali. Usually gamiton ni siya imperative style kanang i-request ang paghuwat. Pariha ani, please hang on. Your order will be served in a minute. Pero pwede po og declarative style if mo express ka nga nihuwat lang pud kag kadali. Pariha ani, Mercy is still putting on her makeup, so I'll just have to hang on until she's done.